Kahandusanan sa mga magpa-shoutout o request o mga sunata. Like ta karon sa among programang Kahandusanan nga wala pa taon marehistro. Greetings coming from 0930 Tutot. Kahandusanan, shoutout ko sa tanang mga kauban nako sa munisipyo sa Habonga, Agusan del Norte. Gikan kini kang Julian Aninohon nga taga Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Hello Julian, salamat sa imong gipadala nga greetings og sa imong mga kauban dira sa munisipyo. Salamat sa inyong kanunayong pakikinig sa among programang Kahandusanan. 0910 Tutut. Kahandusanan, request kog sonata, hain ang utlanan, gikan kini kang Rialin Lungos nga taga Libas, Habonga, Agusan del Norte. Hello Rialin, salamat sa imong gipadala nga request nga sonata. O karon niya ang imong request nga sundata, hain ang utlanan. The process is simple. Ang kinabuhi na nining kalibutan, adunay sakit ug kalipay, dunay kapangyasan ug kalampusan, apan kining tanan magsuway lamang, pagpapaitihan ning kapal. Mao katong request ni Rialin Lungos nga hain ang utlanan. Greetings coming from Sir 920 Tutut. Shoutout ko sa taga-apa-apa nga palihog libriha tawon ko ninyo og takadyo kay giuhaw na tawon ko. Gikan kini kang Antang Muran nga taga Bilisong. Hello taga Bilisong, salamat sa inyong kanunayong pakikinig. Kahandusanan, request kog sonata. Bawal na gamot, gikan kini kang Hani Aninohon nga taga Huyago, Habonga, Agusan del Norte. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam, naglalakbay ang iwan sa ligayang nakamtan, gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan. Mao katong request ni Hani Aninohon nga taga Cuyago, Habonga, Agusan del Norte. Hello sa tanang mga taga Cuyago nga kanunay nga naminaw sa among programang Kahandusanan. Kahandusanan, shoutout ko sa tanang taga Apa-Apa, Kalamba, Kabadbaran City nga naminaw sa inyong programa. Hello taga Kalamba, Kabadbaran City nga naminaw sa among programa. Salamat sa inyong kanunayong nga pagpaminaw sa among programang Kahandusanan nga wala pa marehistro. Sa gusto mo request og sonata o magpa-shoutout, ipadala lang sa among GCash account. Hello mga Kahandusanan, salamat sa inyong pakikinig sa among programang Kahandusanan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa among YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.